Arlaina din ni Jin murag butos. Murag buto sa mo. Ay mo Jin matutas amo uma Jin. Ha? Ang kang butang sa uban nga sa. Tata sa mo. Na guys ning di ba nakakita mo des ni Agi arang gamada pa to. Oh, gamay pa ni narang Nakita na. na. Kaningaw guys, nagkuha niya. La murag di buto Jin. Murag buto. Murag buto sa mo, murag. Ano po di guys, si Ruby Provinciana na ako kong ligo guys kay padung kog lungsod kay alas 3 kunos jijin mga ridari so mag-prepare ko og panihapon ja excited na kadto ko guys kay naay mo abot nga bisita na mo gikan sa Maribuhok na si Mama Julie ug sila Sis Norlina mo kanang gikan na sila og Singapore ja mo kuno sila kay mutan-aw og tanding. So, naka-book na sila og resort guys, murag lazo-lazo diri sa muha to sa lungsod dapit. So, adto na lamang ni mag-meet dito kay naday ning book ni Just dari daan sa Oslob kay naday kuno amiga si Sis Norlina dari. Da guys, subani ko ninyo guys adto ko og lungsod. Mamalit ko og sudan. Diya gahang gipalit kanang tibuok nga Magnolia kay wa may kat-kat di pares Manila bitaw nga nay mga mamili ra kag mga pitso-pitso nga na mga pakpak. Diya dari wa. Diya guys tabangan dito kristal dia. Mano di kag nudul na. Ay daghan. Diya guys na dari si Jijin guys. Excited nami magkita sa among meeting jang gabi. Wow, mo jang gabi iba o ugma. Nag-wheelchair pa siguro. Ya Jijin guys, Hi, arang guys. Siksi ka dos Jijin na. Kita na pud mi sang ate. Kanang Jadi aja ko nang luto mag-adobo mi og manok. Ito naman ito hiwa ni arong tagsa kahiwa ta. Yan lagi ko kay meet ko miss amo ang viewers. Nagikan og buhol dyan hapos Mama Julie. Kita na pud mi ni Mama Julie. Ako hiwa tibi. Puro oy. Dali. Parang dali ang nagbasag ang isak dyan. Nagkasagkado ning dagan. Pag ingan nimo nakasakay na ka mo, pasakay dyan nimo. Oo. Mapipasakay na. Mura na lipag lungsod og gani. Oo. Aram magkasagag padagan. Kanang naibas. Charal, di ko nang ngama dito. Kurban gani ko. Kurban ko kay. Nakurban ba po gugawa pa ko ka. Kanang maglakaw-lakaw nga kurang isa ba sakay-sakay bas. Mas kay gihunong ka na. Kumaanad. Ang giingnan ng konduktor na yunong po sa kuan niya sa elementary sa Talawan. Ano ka na? Kanang isa guys, di maguni sa anad mag kuan kanang travel di para na nga bisag asa-asa kabot ba. Nahina jud daghang loob na mag-travel guys. Maglok ng lakaw-lakaw. Ngana man manguli mig buhol kina dyan mag-uban pero nakauli man sa usap po doon. Parang katong ninguli ko kurang isa. Pero kinahanglan jud di ay nga maganad-anad. Baka sa nagloob nga maganad-anad. Oo, kinahanglan jud. Parehas karon no. Imo kong gipare, ako ra isa. Naho nakagaring sa isa noon. Nara ba jud kubasa na Baan ba dya ako? ugma magpangarian naman sila junjun ugma. Kubasa. May pinong papasin sila mag-tricycle. Di dito mo ani kay si mama way kauban dyan ay tindahan way mabilin. Sige So no, didi ka makaulig buhol. Nga kamo junjun iwas na lang nira batos na nawag ug gahapon na nawag na nay ba. Kunay magtigil-tigil mi kwarta na kay ug makakuha na manguli mi diha kay sili ko lagi ganahan nga ato ba celebrate. Sili ko lagi ganahan celebrate. Kay jang birthday. Jang birthday ug isa ba yung birthday guys ang ni Nicole nagka June 23. Diya mag-graduation si Ja.
July 1 na graduation? Oo. I-forward na pod. Dili katapusan, yan yung katapusan. Ginaiwan na mo nun niya. Usa ka parent ang madala. Hala. Hala, luya. Asa na sila ti Juliet eh? Di usog na day pod guys. Padulong Kanang naman July 1 na day kuno pod agilang graduation kay wa jud klaro. Nja usar na day kuno ka di na di kami mag mama. Sorry di sila og mama Usaray magpapa. madala kay limited piece to piece nga graduation ba kay sa i-virtual di wala di madala di kay kapasok. Hala, luya papa. Loy jud kaming duhang papa. Tutorial rin mo makaadto. Makaadto man ni pero di lagi sa sulod. Ay magulat lang mo sa gawas kay mga on magkata. Kasi sila tita unta pod. Pwede lang tanan nas tita pa banon ko dito na. Kita jun diyan kaya mga tupod sila dumagiti. Hello kundi Kung sila nakatug gumagiti guys. Wala yun mong ganahan nga magbanding mi nga makaato sila sa Jin pod dumagiti. Kun laman Jin. Gusto gani ko makanang dumagiti o pa ko nakain. Ay ibanta. Ano sa? Ina-graduation na Nicole pero ato ra bus gawas noon kay Sa 1? July 1. Siya break din tatay. Sa unsaon ka na break din tatay. Loy laman si tita nas gawas. Maluwi lang ako sa tita tus gawas. Kasi sa naman sa mga bakaran guys na mubay nga tumapan. Pinan na sindi ka na. Dagan kayong langaw ma. Ito nga ba tinglangaw siguro ron. Kuha na kay Luwi nak. Kuha. Madali ni mabuak ma. Mabuak og bukon jud nimo. Okay, reaction ni Tita Julie ni Gary niya din. Diyan, Akong ginagpangarion diyan sa kay. saan man natin makita ta nila. Diyan gabi, ugma na. Ha. Makita. Ugma na buntag na inag. Wala makay ka pang wheelchair. Mag-wheelchair ka man sila ugmaan ha naman ta magkita diya mutag Diyan ta. na, tagburata. Tagbura kanina. Guys. Kapag likuran lang dyan. Kay agamong kananan dato to ah. Dato may mga ngantuas sa lingin nga lamisa dato. Dato may mga nihapon. Diyan nagkuhan sila. Sa akin mag-video ko po. Kahit sa tag-juice. Na guys, ang lamia ka jud kamuti ni ate, jud kung gi. Salinan ng kamuti. Ang tagkara ba? Pawala ni Skuan langaw. Nandiya, nagluto pa din siya kadubo. Nandiya ko na kung lutuan ng kadubo. Ah guys, nga sa may kamuti. Nangangantag kamuti guys. Kasi Crystal ang papiripiron og mga lamas. Ang lamia Nak, kamuti. katubi ding akong di aka ni oh katong ni battle nga katong dako kayo. Nak, ipalitan mo ng paano. Sunog ay matumba man no. Di man nga na. Hmm? Katong taas gani nga katong tuan ito buhat. Ang lamia ka jud kamuti guys. Oh. Huwag mo ko nakadag tripod. Kaya pagsakay nas bus, natinga ako kay nananawag ka nang ng mga pasahero. Kay. Nakalimtan din nagtangtang ang helmet. Ay hilwit. Nag-helmet mo ko good ko kay gihatag kong junjun dito sa kuan. Sakayan sa bus ba? Namuling ko din takon dyan nga ng konduktor nga. Ay sa kaya iyang kuan helmet diyan gitawag si junjun ka. Nag-helmet pa ko nang sakay sa bus. Parang tanga. guys oh. Tughad. Namangat ko sa Mo ni galingan. hanggi dengar di si Agi. Kubrad ra ba ni ilhan? Kapag likuranan. Ah guys, kamusta? Sige. Sige mingaw di hagwan. Kamuti. Nagbilin sa helmet. Namangat ko sa kagalingan ganyan bantugan yung mga pasahero na yan. Anak, yaga ba yung helmet kay pambahik? Diyan man guys dito na pa. Iya, pag itawag na konduktor. Kadagdali naman may dyan pang bike na helmet hanggang helmet. Nak, hiwai ko si Boy sa mga nakbig. Ngayon ta guys, kamuti guys, hindi gimingaw dyan kamuti. Ako nak. Kaysa dyan po man tayo magluto guys. Kay akong imarinit. So agang anak na maghiwag ko guys kay magkaon sa Kasi mas kamuti. na may dungpan di ah. Asa man ninyo ang kuan ma? Uy, ano ma? Diyos. Ang pagpunit ko. Ma, asa man ninyo ang kuan? Listi diha nak.
Hindi luwi kay nas hindi ni Steve di wala pwede. Kanta guys. Kung sibuyas mo ba, asa man? Kung ano man lagi ni. Ako kuha mi balito guys dito. Hindi wa. Napita ka to ah. Hindi guys, malit og kuog. Kasi mong ka, ma'am. Why you call me ma'am? Ma'am. Ma'am nga. Mami. Gusto ba yun ang ipatawag ng nanay? Nay, asang ko, nay? Nay, ako anay. Murag Saan kinagaan. ni Nay? Mama, gusto ko nanay. Nanay, asan yung sibuyas, nanay? Ila tamis, Jud. Ginoo ko salamat kayong tamis. Mama. Nay, nanuri mo gud ni. Nay, nanuri ba nga yung motor. Ya barato ra. Eh mo, mukha na ba sa kuan ani nak si Ili yang Pag ay sa ka. Asa gani ang wala? Nagiro arang kakiyot ag-iho. Ay, nagasakit lagi na. Nakakamiss lang diba? Pasok ubusit Ano? ubusit pero mala ado na si Ili. Kapatay na may tambal. Lami ka dun, tamis ado, hindi na kailangan magbutang asukal. Bitaw. Tamis lang imo? Tamis ka ado na. Tamis bitaw. Lamay ka dyan kamuting ate guys. Bako ang kamuti doon pa man muunod. Kasi ni Nicole na nag-iwas sa sibuyas oh. Kansawan lang kung Junjun na nag-uli na ugma. Ikaw magluto nak. Kansawan na kung Laki Junjun. ka magluto. Ha? Ano? Ang kay klase? Wala si Minar ako. Ay, kasi di ko 5 pa man. Kaya grabe. So guys, si Nicole na nagluto kay garamdahan ako gipanglabhan tanawa oh. Napay School kay mo graduate na ka. nakahumulot. Oo, dali kayo panahon. Murag pa noon, graduate na si Nicole. Nala na ni pulis si ate, na ni manakot. Nimpalit ka si Nicole? Ay ate, hili. Na ni manakot pag na magbinuang. Dakong baang nga. Jadi ka ma-college birthday mo tete. Amo lagi paningkamutan daw tong 32, mapaningkamutan naman nagkaugma ular gami niya. Pwede man, balag malit na lang. Mas makauli ra. Pwede to. Yung baso. Sawa ng madaling araw, biyahe mo, abot mo to sa buntag. Muli ka. Tanawon naman eh. Kung amo ko na panaan niya noon. Wala ko na naan pero amo dyan paningkamutan ang taadyan nga Anthony. Hindi na mabiyahe talaga. Pero okay naman kung nung nanay bisan og mag-birthday na. Basong day liwas na sila. Basong day dagat ba? Liwas birthday. Tanawon naman niya kauli ba ko. Diba ko ang kay na may argaw, di naman tamang sudad-sudad, ang laki sa sudad tag. Argo kay Diura. Abot ni mo sa kayo nakagbandit. So, Alas 4 ag kinanglan, alas 3 na dito kasi alas 3 media mula say kay o kuan lang mula na lang mi danig ng alas 12. Sa una alas 12 mula ka. Hindi guys, wala ko naka-video gahapon, wala ko naka-upload di ay kay kuan ka ng murag, wala na ko gana mag-YouTube. Laban na mas gihapon. Wow, laban lang dyan gihapon ko kay Nino ko nga, di na ako mag-YouTube kay ano laging Imagine na naman ay mamiso. kay kuan nag-seed na pud ko to. Business pang garden. Nag-garden na pud ko guys kay mananam ko ka ng ganahan ko makabunga pud ko ka ng daghan kadong taong. Ang gani gusto ko mag-garden wala may jota dito. Pwede man mamalit na kagduta, hindi isid sa mga kaang pang mga isid sa sako. Hindi sa kita 20 kilo. Dabugat pa dyan ng jota. Nasa kay tricycle. Pag 20 man kilo ang gusto sa. Simple na ne. Ang pambansin ko. Lagi sa kilo nga jota ra nang kagamay di ra makapuno sa kaang. Ah, gawas mo makuha niya i-mix ba? Mga bato-bato mga jota dito. Na yung panin yung duhan na panak. Ay, saray mong gipalit ba? Adyo mong special og palit og pan kay adyo mong kapilangga. Yan sa ate ka mapinanggaon guys. Masa nga pa na, mura lagi na sa... Nakaibawas sa mga riko nagdali dyan siya nga to sa merkado. Kuan ka ng Pero kuan may siya sibuyas mo. nasday ka ng kuan ba ham. Sibuyas. Masa nga pa na guys. haman. Duha ra na yang gipalit kay ang kajiji na aman toy. Ano bisan usa na ko. Special man nga ho ah. Di dapat isa to. Tumara yung say... Da guys, wa man jud ko mag-video-video ka ng Special man nga ho ah. mamalit kog pan kay di Ah. man
O donut ni ija nga nahay may mga sprinkles. Nangking donut mga kuan, class era. Dongking na, dongking. King nga na sprinkles murag donut nga Nga na ko pa sprinkles. special para ni ate kay Kirira na. special digang Tapos sa lamang kuston kay nay langawot. Hindi gidangagan pa jud kamuti. Hindi Kaniya, aduan Jud. jud manok. Ganiya guys nang labak ko. Nang labak ko unja nagsindahan po kog haling kay Asa na yung kuan nagdungag di ko Wala kamuti. gani wa kay palit. Diya, nangutana pa jud ko guys ug nabay mag kanang namaligtag mani bitaw nga pwede lungagon mo papak-papak na mo dyan gabi iba. Mag-firing mi dito ay mag daob bis bye-bye. Firing post na imong gigamit. Magkanang kuan, Bonfire. bonfire. maghaling-haling mi dito bas dagat. Asa niluto masa kahoy? Hindi ko magdoto. Ayun sa kahoy yun. Dara, ang dali. Kanina ito dili na. Tagtangas. Wala ko magluto kaya nalingaw na mi sinog istorya dari. Ay sa Hala, di wa ba mga gwapo man diming duha guys na. Walang di na kumingon bitang murag na og sigbin kay na lagi maitik nga viewers nga murag kong na og Sila sigbin. yung nang sigbin kay Na gwapa. kay gwapa man day ko. Kay nakita ni isang anak nga basta ang inahan bihalag di gwapa man siya, gwapag anak magwapa di pug ko. Apa yang mahuna. Basta nanay nagwapa jud na. Diya guys kay nalingaw man ko dari si Nicole na nga may nagluto. Diya ijang gimarinate guys tanawa guys. Ah ning tinudluan nga mga anak og luto. So na ang ginang gimarinate sa gamay sa ka kutsarang asukal. Diya kuan ka ng paminta, aho, sibuyas. Diya nagready na sila kanang ijahang panggisa. Busy silang duha guys oh. Oy okay ra mo diyan duha kay mag-jika sa mistita ha. Jollibee. Ay. Duwa nga na siya. Diya guys, nagkandila dahil mi. Isang oras at babalikan natin maya-maya. Palakasan mo yung ano, apoy. Ay, palakasan muna natin para maghimo siyang brown-brown. no. Yes, babalik lang kami mamaya. Nang sa ang vlog. Ano na nangyari? Umabot na Tapos ito na ng isang ano, linggo. umabot na ito ng isang linggo. Tapos ayan na yung resulta. So yung sabaw niya guys, pumilipit. Pumilipit. Just, dumikit. Natuyo. Natuyo. Dumikit na siya sa manok. Ah, so yun na siya guys, adobo na yan siya. Wala pa gaya na. Gisa pa man ay gisa. Ay, ginigisa pa yan siya. Tapos mamaya, Sa ano. ano yun siya, no? Magiging adobo yan siya mamaya. So, ayan na siya, guys. Sepis. Ay! Similar mo muna sila. Similar. Kasi similar dahil. Kanang seryoso kay ka mo. Similar mong guna sila. Kanya, guys. Buta dyan ako mga anak, guys. Kaya similar ni sila. Similar mo. Ano sa naman gawin? Kundi bagbag mo ka. Yung sabaw kanina nga naibilin. Oh. Ay guys, hintayin daw na maprito di ay. Hintayin mo natin to ng 1 month. Kaya patuyuin ko, no? Hanggang sa maurot ka ng gasil. Hanggang sa na wala din makaon. Tapos guys, pagka natuyo na daw yan siya, ibubuhos daw yan. Let's pour. Yum, yum. Plastic kayo. Ala, wow. Plastic. Alarang lamyan nag ilang niluto kay ram nakahumot. Yung adobong manok. Lami silang sitas panihapon karon. Mutlit siya. Char. Ay, ano? Sinutamis man gumi nga manok. Hindi ka kuha mo ibutang ko. Sara nga, ito galing ko sa kusara. Sige, ito. Tuwas kilo. Ano na din? Baka mas may no.
Tilawin mo. No, that's not the proper way of tasting it. Butangan na kong tubig ba? Anong feeling? Ang sarap ng feeling ko. Tapos, nilagyan natin yun ng dahon. At hindi pa tayo natatapos. Meron pang ilalagay. Ha? Down sa panitas. Dili. Yung mga nalaya na tanim ni Mama. Dili, joke lang guys. Namulot ka gano'n mga laya. ko na, padulas init ha, buto niya na. Mga laya ba? Wala na guys, wala na. So, ano yan? Layang dahon, pampalasa. Tapos, di pa ito natatapos dito. Tagalog ka din. Ang bibi. Tagalog na, ang bibi. Tagalog challenge. Tagalog challenge sila guys. Oh. Nila kong tingog. Hindi na lang ako siya magsasalita. Tapos, ihulog mo yung manok. Tapos, ibuhusin mo ng tubig. Nipilit ang tubig. Nipilit ang tubig. Nagsimilar sila. Hindi na kasi silang tagawar. Hindi na kasi nilang tagpasan na nilang utobon. Nipilit ko no ang sus. Tagalog pa. Dila ka. Sabi ka ng dila. Ugma para mabinuhuman ani. Wala pala ba kung nauga? Padugayan pag 1 month. Dili, dapat yung parang maugas ang sa talagang yung unod na. Yan ang parang masuksok ang lasa sa unod sa manok. Kaya ganyan ang tikip ko kaya masarap ang Ito kasi yung madubo, sabay-sabay na lang. Duli po. Kung naman tanan. Magadugo ko kaya magigisa daan naglamas. Lang sama ng idilit soup. Inserted dito sa Jolie Dorogma. Excited nami guys na mamit na Makita namo sila ang uma. kuan kanang gikan sa Singapore mga avid followers lagi. Habit pan. Avid fan. Uma pa may makita guys nila. Excited na makita sila. Sila atagilan ninyo ugma guys sa kamong mga video kay mato siguro mis. Awa pa may kay baw guys pa sa wali share ka siguro may or mato pa mi sila hang resort kay lang girin. Kay aron Makita. hala guys di ra ba jud mi makibaw mag in English? Oh, what's your name? Oh. No man. How much your age? How many are you? How many are you do? Are you people? Are you? Are you happy right now? Ala ba? Ilan na mga basic English na ba? Magaling naman yan si Nicole mag-English at saka si Christine. Ako lang hindi marunong mag-English. Mga bataan din, hindi pa katawa nagluto. Thank you, ma'am. Guys, si Renyo 23, yung birthday June 23. So, hapit na niyang birthday. May 22 na ako. Niya, walay mag-celebrate og 20. Piling edad doon? 22. Yung 22 na niyang edad, guys. Ano sa nagdibo? Mana, way handa. Diyan ba dyan pagdibo sa una, dito din sa Dumagiti, kasi hindi rin nag-glow cake. Spila man si Jai. Spila man si Jai. Thank you mama sa tinapay, masarap. Guys, sibuyas. Ma'am, ulitin naman ko, ma. So, Wak. gihaw tagbaki. Minas na ka dai. Sinabong kinason. Nagsabaw na ng kagtahong. 18 ka tahong, 18 ka sa lawaki. 18 ka baki, niya 18 ka katunay. Ini Nicole di may mag-celebrate. Kaysa una, pansitan man halaman sa gidengan siguro guys sa jahang graduation kay ron saray gasto kay bisig ka duron magasto-gasto kay naraba kuno pa yung abot nga sakit nga monkeypox arang ka kuan nga Nana na ba arang diri sa Pilipinas? kahadlok ang sakit nga kuan na pud karon giimbento na pud sa mga scientist arang grabe jud yung mga scientist ka nga bright nga tanan Ginoo Siyempre scientist man. kuan sila na Wala mo makalupig guys sa Lord. Ginoo ra gajud mo ay pero pinaka. grabe jud sila nangimo na pud sila pamaagi nga kana mabawasan lagi kuno ang mga populasyon diri sa kalibutan. So karon guys katong gipang baksinan day kuno og Sinovac
Di ra day ko nakabutan og sa katuig mamatay na hala mamatay na day Si ko. Be. Mamatay bitaw ko no. May Ah. magsumbi. Kanang sa inubak. Makamatay ang sinubak. Andiyan kaya ginjik na sinubak man. Matay tang duha. Bako. Bitaw guys, matakibaw bitaw. Ano sa takwaan sa Ginoo bitaw may istorya Ginure, dari. bahala. Lay sa istorya dari kay daghan na ka dun namatay nag Si mama day nanay pa Sinubak rabagang kwanti. sa inubak ko. Diya guys, agahang i-share po dahil ninyo. Ambot lang, ugikan mapod ni sa vaccine nga nganong nainganip ko guys kanang karang sa lang sipon. Kuan guys kanang sawa pa ko vaccine wa ko gipamatis ang lawas. Tinuod jud ni ha adyo ning i-share niyo di jud ni kuan tinuod jud ni kanang sige na jud sakit agang likod. Kanang magnit-ngit na og magabiin ja. Di na ako makatubog magabi mo nang ato day nang utana nga kanang magluto ko. Ganahan jud ko magbalik dya, ganahan jud ko nga mukita ko kada adlaw. Makapamiso ko kada adlaw guys, ang problema na dihang lawas kay murag di na kaya. Sa una guys, kaya pa jud to na hanggang wa pa ko nagpabaksin, bahalag magbugwad ko dari ginardin dari kuan hantud hapon kasi kasaban akong Nicole nga bisag ngit-ngit na napos gawas. Di ko sakitan og likod. Pero karon grabe na dyan sakita ka na mo banhod na dyan ang kuan dyan. Nani mo banhod na dyan na. Da, kasi ang ipapisig. Taman dahil sa likod ba. Diya gabi irap ko murag ay ubo nga ang kagahi. Na way kuan way pima nga ng gahi na dyan ka Ano sa man epekto sa baksin? Mo Ay, siguro. paglungag ka lang, day. Kaya sa wa pa ko nagpabaksin, wa mo ko ingani, di mo ko ubunon. Di jud ko ubunon jud. Parehas tag baksin sinubak. Daga sinujo na di jud ko ubunon. Kadugay na dala sa Cebu. Diha na jud ko giubo katong gikan ko sa Bohol. Katong time ah. Diya nawa na to murag nawa na. Kasi kung inom og lagundi sige nawa na. Pero mo atake jud magabi. Nagrut na balik ang anak, nasa tap. Magabi jud grabe. Gabi po do ko katug. Wala murag Ako ka na lang malitin ko. nakatulog mga mata pag may Saan bitaw nang reklamo sa kanang baksin? Magreklamo lagi na si Nicole si Crispy kay mga mata po sila kay kana lagi ang saba ko. Kana bang ang ubo ba nga ang nagahin sa bukay murag matagak. murag mo bago ko na ni Chika ba. punta ka te. Pero murag bawo karon pa din ni. Karon pa din ni din nga nangani ko nga man ako baksin. Langga siya kunoy maglungag. Always man. Kaya lang papa day guys, tuwa nila kaw kay niya tuog dalagit kay namalit ko to sila og pukot kay rong managat. Kay rong ka Sanawas ang tubig Sudan. di kay dili ko sure. Kira na. Ilaw. Okay na eh. Tapuya ay nagsaksak sa ano. Ito si Nicole guys. Si Salamay sa gipaluto kay kana ijang timpla pareho ra ko na sang timpla guys kay pinudluan ko na sulami di na sa kuan. Na pumuk na si kay di man na siya Bisaya nga manok. Kay yung Bisaya nga manok sus dugay jud kaso kinahanglan adto jud ka magluto sa kahoy kay alatan pa jud ng taman. Diyan nga lisbong naghumot guys sa Laurel. Salamat dahil sa duha ka anak kay grabing ka.